May gabi sa tanan. Hallelujah. Talay ko ng buhay ng Diyos. Nagpasalamat po ko nagpasalamat ng buhay ng Diyos na nga buhay mata. Antod karon dayon dili madugay mga pila lang ka days. 2026 na. Natuwang mga nabuhat nga mga dili maayo sa karon nga tuiga, dili na tagal sa sunod tuig. Dayon naay bersikulo dire nasa Hebrews 25. Moro na akong ibilin sa tuang tanan mga igsuno dire sa Hebrews 25. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay noon kita, labi na kay nasayod ka mo, nga hapit na mo abot ang adlaw sa pagbangon sa tumuhi nga Diyos. Muna nga, sa dili malugay, mag 2026 na, another battle, another mga trials ba, nga itong ma-encounter, pero magdinasigay ang matagusa, muna gitawag nga, o ang tanan magkahiusa, dili gid siya maparang. Muna nga og kumpak kaayo ang pagkahimo sa building, dili gid siya maunsa. Kayo nay isa ka parte sa building nga dili siya kumpak. Ug dadto ang mabungkag ito tanan kay na may isa ka bukuyan. Muna nga dako og pasalamat sa tumuhay nga Dios nga maski dili ta ingon nga kanang daghan kayo, kanang daghan di ba? Pero naata din karon na kay usa aron sa pagpasalamat sa tumbuhi nga Dios nga di na to kalimtan ang kini nga bersikulo nga Hebrews 25. Og daghang salamat. Salamat sa Ginoo.